Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Emma. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Gugma Pa More." Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Emma. Anak, palihog kog suroy aning mga tinda nato, ha? Ah, sige ma, human sa akong duty, ako nang isuroy. Okay, anak. Puto! Puto mo diha! Puto! Ima! Ah, may kay ikaw ang isuroy karon. Ay, papalit ako be. Ngano rin ako, boss? Ah, kana, mo ni ganahan ako basta ikaw may musuroy sa iyong paninda kay smiling kay ka. Hala, pastilan. Bayad ni mo, boss. Ulog-ulogan pag kita nimo. Oh, man good. Tinuod bitaw. Gwapa kay ka. Ay! Hala ka, bastos ni mo. Uy, nga namang hikap man ka, uy. Ay, ngano ay good. Kibaw kung ganahan ka ba? Dili, dali, dali, dali. Oh! Ay, pagduol ako ha. Bastos ka da. Dali. Ayaw pa! Buhi ko unsa pa! Brad! Bastos! Ay. Ah! Oy! Ayaw, bastusan ng babae, Brad! Sus, ako ni Uya boy. Ay pagkapil-apil. Ay, bisan pa, oy! Huwag kay katungod nga mupugos og babae, oy! Buhi na siya! Bida magapil-apil man noong kub... Ay! Hoy! Ala, ay nagsugba ka, oy! Sakto na na! Sir! Sir, Ginoo ko! Di ba din ha? Di ba natin ha? Oh, sir, okay na ka, sir. Dali, be. Dali, maglingkod na dito, oh. Agay, agay. Sir, sorry, gid kaayo, sir, ha. Ay, pasensya, gid kaayo, sir. Way, way, way problema, miss, oy. Court day ang akong ngan. Ikaw? Eh, Emma, ay, sir, pagkuha lang po to, ha. Wa man ko lang ikabayad nimo, isip pasalamat nimo. Sige ba? Uy, Ah, grabe, sorry. ha. Busugan ako eh. Ubay-ubay Lumias na kog puto nimo. nahurot, good. Paborito mo gud ni nako gud. Ah. Og wa sad ko makakaon ani. Maong gimingaw na kay ko aning pagkauna. Ah, mao ba? Oh. Ah, taga diin day ka, sir? Murag, di man ka taga diri, no? Kay karon pa ko makakita Ah, nimo. taga syudad ko. Bag-o ra ko gipada sa akong papa dinhi. Ani na lang. Hatdi ko sa amo og dagang puto. Nya, mag-istorya ta dito, okay? Ah, sige, sir. Pila ka buok, sir? 20 ka buok. Uy, kadaghan, good. Mo iyang giingon, ma. Unya, ipahatod ra kuno niya sa ila. May nalang sad na ma, uy, aron nasa tay kita ba? Ay, hinuon sad. Eh, kanus ama nini mo ihatod? Uy, hinay-hinay lang, uy. Matukan baya ka, ha? Lami man gud. Oh, nganong nitutok man kanako? Wa lang. Cute kay katan-awon. Lami. Lami kayo? Oy, di na libre ha. Katura ka usa ha. I know. Og so okay na ko nimo ha. Murang nakasuod na gid mong maayo ng Kurt, no? Oo, oy. Og bisag dato siya no, pero dili siya matapobre. Asos! Basig asa na padung ha, Yots. Ha? Unsa? Unsay puti mo ipasabot, Yads? Basig og ma-in love ka na niyo. Na, in love ko taon, uy. Dili, no. Amigo ra akong tan-aw niya. O, mausad siya diri nako. Ikaw ba? Ano na ko tatagi og malis siyang among panag-amigo, Kud? Friends rami og diha ra gyud na kutob, okay? Unsa nang orasa pero wa mawa sa akong utok ang gisulti ni Yads nako. Di naman hinoon ko makatukoy. Oh, lawom namang gabi eh. Nga naman nawag ba ni Sir Kurt? Oh, hello? Emma? Kurt? Nagila ka? Asa ka? Kay anhaon ti ka? Unsa day rason nga naghilak man ka? Gusto nang makibuwag na ko ang akong uyab. Oh, naa day kay uyab? O, Emma. Bahalag makaingon ka nga. Bayot ko kay nihila ko pero mahal kay nako si Jazz. Mahadlo ko nga mawa siya nako. Unsaon man ni nako, Emma. Wa gyud ko ikatambag nimo anak Kurt. Usaray akong ika-assure nimo. Nga naa ra ko pirmi para nimo, okay? Salamat, Emma. Ay, nakaapa, uy. Ay, wala sa kay tuhog tungod ni Kurt, no? Oo. O as usual. Nagsige pagyabog ka paminaw sa iyang istorya bahin sa iyang uyab, no? Unya, inig ka okay la. Wanina ka. Unya, mag-away sila. Naana sa kapara niya. Ay! Ganun musugot makaana dayoy. Kay friend man ako siya. Wa sa bayay bayad ang paghatag nako care sa atong friends, di ba? Ay, no. Pero ang pangutana, okay ra ka. Nga, ingunana ra mo. Kay mo abot yun ang adlaw nga ikaw na sad mo yung magkinahanglan, ima. Pero ang pangutana na sad, naa ba ka siya para nimo? Yads. Sakto na lagi na, Kurt. Uy, naunsa man ka, uy. Sige man kang inom. Kada gabi na lang siya kang hupog. Eh, o pagbuot. Gusto kong malimot sa mga problema. Mahal kay na ko si Jazz. Sakit kayong gibuhat ako. Iya ko gibiyaan. Pero di ko musugot. Dili ko musugot. Unsa day rason niya nga nibiya man siya nimo? Gusto siya freedom. Di sa ganahan maguyab-uyab. Hatagi ko sa address anang Jasby. Madto ko sa ilang bahay. Gusto ko makikistorya niya. Oh, mao na siguro na iyang giabangan nga boarding house. Maayo! Oh, Bye. Bye. Jazz? Yes? Kinsa ka? Huh. Gusto rin kag freedom, ha? Ah! Oh! Uy, naunsa ka, uy! Kinsa ka man, ha? Ngano imo man kong gisumbag? Bugo kay akong amigo nga nagpadani mo. Ha? Noon sugod daon ka, Ima. Ay kung nagdaota si Jazz. Wa na ko siya dauta, Kurt. Gipahibaw lang ti ka kung unsa ka buang imong uyab. Di siya makahimo ana nako. Ug usa pa sad, nahibaw ko nga imo lang siya gidaot para magkabuag na gyud mi. Ug unsa man? Nakay plano nga musuod sa among relasyon, ha? Naunsa ka, uy? Unsa na gipanulti nimo? Kay bao ko nga dugay na ka nakagusto nako, ima. Oh. Sakto ko no. Kay di ka mo exert og ingon ka grabe nga effort og pagpangga nako kun wa kay gusto nako. Oh, sige. Muangkon ko. Pero wa na ko dauta si Jazz para maako ka. Kay nahibaw ko nga di na mahitabo. Sorry ha. Kay bisag unsaon ako pagtago akong gibati para nimo. Nabantayan ra gihapon nimo. Ima, Pero ayaw ka pala ka, Kurt. Kay diri ra ko kutob. Kay nahibaw ko nga diha ra sa gitagutob. Unta ang imong gihuna-huna nga naa ako pirmi para nimo. Unta na-appreciate lala nimo, Kurt. Ima, I'm sorry. Unta mosalig lang kanako. Ug tunguhi ko nga imo ra gyud kalipay ang akong gihuna-huna. Ug dili mahitabo nga mobiya ko nimo. Mahal ti ka, Kurt. Pero mas mahal nako ang atong friendship. Ima, Bisan og nahibaw si Kurt sa akong feelings para niya, pero nagpadayon paghihapon ang among friendship. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Emma nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, Gugma Pa More. Sige.